So, and we thankful nung na kuwan si Ma'am Ken na volunteer. Anyway, all of us here are volunteer missionary. So, kitang tanan, no? Should be a missionary. It's not just only gipanganlan tao missionary, but in every home, sa matagusan na ito kapamilya, kita mga missionary. So, missionary ta sa itong mga anak, missionary ta sa tuwang kapika sa kinabuhi, no? Inana. Kung ikaw, anak, missionary ka para sa iyong family. So, gitrain me sa Ginoo, every one of us, not only the young ones, but appeal with me. So, gina-train me sa Ginoo. By the way, again, ako dahil si Brother Nathan Warke, o ang ako'y wife, no, I'm 27 years old. Kami niyo ko, 24. Kami anak, ang edad na anak is mag 3 years old. Paano na siya karon? 2 years and 8 months. No? So, akong asawa, si Lilian Warken. Sa unang period ko, karon Warken na. So, may gala, dili lang ko, no? Layuan mo. Nagkikira din? Okay. So, ganahan ko magtulong sa inyo at least na kanang magkasinabuta. No? So, anyway, ang message sa Ginoo sa atuan ng kabuntagon will encourage us nga to fight against, not by bloody o dili duguan ang atong pag-away karon. Ang atong pag-away is principle. Prinsipyo makaigalaan. So, nakita nato nga ang roaring army sa Rome is coming. Nagbuwag na makaigalang gamarcha padulong sa ito. I hope so you get the point. And just, nagsulti ko sa inyo ha, dili ka ng parable ko siya. No, the crisis is coming. But yet, God's people dili prepare. I will not judge you nga you're not prepared. Only you knows kung prepare mo. So we need to klaruhon na to ang atong pag-alagad if tinuod ba yun nga ready na ta sa pag-abot sa crisis. Do you know what's the crisis? Wala pa rin nahita mo before. Mo to itong ibasa sa itong lesson kanina sa Daniel chapter 12 verse 1 nga walang pa rin nahita mo sugad. So, kung adunay war, kamo magigala, kung adunay war gubad, what will you do? Kung kamo sundalo mo unsa inyong buhaton? Kinsay nakaagi diri ukap ko? Sundalo. Naka-undergo training sa ROTC, no, sa college, sa ROTC, sa dito sa Camp Evangelist. Dili basta-basta mahimong sundalo. Do you know, kung mahimong mang sundalo, halos hugdon ang imong simot. Halos hugdon ang imong gininhawa, halos mamatay ka sa training mo. Diya sa taliwala sa init, ibulan mo sa init nga ipa hantod nga mo mag-exercise mo nga mga 30 minutes nga mag-exercise, pepting ka buya gud na ibulan mo sa init. Mura ka pangita na ka tubig, mura ka nang uhaw na gud kay ka. Makaigalaan sa panahon sa crisis nga dili ta andam, mao nga panahon nga mas gikinahanglan nato ang pulong sa Ginoo. Mind this is from the Lord, nga ay hara ang tao maningkamot og pangitas kamatuoran sa panahon nga naa sa crisis. And then it's too late, mga igsoon. Ulahin na. Wala na chance. Sa pa rin pagtuon, nga ulahin na. Remember, inana tao. Ay hara siya mutuon pag naa sa crisis, then it's too late. Ang soldier dili mo na. Ang tinuod nga sundalo sa Ginoo, nag-prepare na siya before the battle. Hanginan kay na siya, bisan pag ipadagan na og pila ka kilometro, kaya niya nagdaganon. But we, as the people of God, are we ready nga mo face ang crisis, nga tibuong kalibutan imong kalaban? Do you know what's the prophecy? Ang prophecy is nagsulti siya
nga ang kalibutan ang atong kalaban. In what way nga kalaban nato sila? Have you seen sa media? Sa internet lang, kaya sa YouTube, kaya dili man nato makita ang wantay balita sa lain nasod. Do you know nga ang people of God, ang mga tao karon dito, is garali sila against the government in different countries? Nakabalo ba mo, anak? Nga galaban sila tungod kay ginaguma ang ginatawag ko na adunay mandatory vaccination, destroying the rights or the liberty of conscience. Apil ang vaccinated o unvaccinated, nagrally sila, dili tungod kay sa bakuna, kundi dili tungod sa katumod. Nga ginaguma na karon og try sa government ang katumod sa tao sa pagpili sa maayo ug dautan. Ginapog nga natawag sa ang pilion karon. Hinumdumi nga kanang nagrally karon, ang ilang ginarally is ang against pa sa government, but later on murali sila against sa inyong og sakto. Mauni ang tribulation mga kaigalaan, mauni ang time of trouble nga wala pa nahitabo, nga mahitabo karon sa atong panahon, nga kadalingit imong imuhang kalaban ang imong ginion. Mo-protest sila dili tungod sa government, mo-protest sila against sa ato. Then the question is, andang bataan ang face? Andang bataan? Do you know nga na sa prophecy? Na anak, ang katapusan nga basulon aning climate change kita. Kay naanay sa dilo, kita gaban dili gyapon ta gabantay Domingo. Manggilabason gyapon sa balaod sa gobyerno nga gihimo ng balaod ang Sunday. Nag-unite na ang church ug ang state ana nga panahon nga ang church gadiktar na sa government nga himo og balaod ang Domingo. Then the America will kill us if we will not abide the law nga mao ang Sunday. Mao na pinaka-last nga issue makitabo sa ito as a 70 days. That's why we need to prepare. We need to study sa panghitabo karon. We need to study the Bible nga wala pa hitabo kaniadto kung mura ta og gatanga lang ta nga murag walay nahitabo mga kaigalaan sa panghitabo karon nga even the pandemic wala nato gihatagan og importante nga kinahanglan na tama prepare. I have a question to you. What will you do? Unsa man yung ginahimo while pandemic? It's the same thing before? Doing nothing? The same? I hope so, madili na unta. Kung unsa ka bukat ang pulong sa Ginoo sa una, ginawali mo balik si Jesus, the same sa ato, grabe na lang ka doon. Okay? Ako na naisigutan niya, but this is just an encouragement nga the message nga ato gimuon karon, ato ang pagatunan, will strengthen us sa time sa crisis. Okay, just open your Bible sa Romans chapter 1 verse 6 and 7, chapter 1 verse 16 and 17. Ang sige mo dito, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone who believe. I am not ashamed. Akong kuhaon ang giingon ni Paul nga di ko maulaw o sultian sa inyo. Kay mauni ang gahom sa Ginoo na magpalig-on sa atuwa sa panahon sa crisis. Sige, ingon sa verse 17, for it is 16, for it is the power of God unto salvation to everyone who believeth, to the Jew first and also to the Greek. Walay nipili ani kining gospel. Verse 17, for therein the righteousness of God revealed from faith to faith. Kung sa Bisaya pa, kay diri sa maayong balita, diri na pakita ang pagkamatarong ni Kristo nga nagsugod sa pagtuo o mutapos sa pagtuo. Mao nang gisumpay dayon kay nahisulat na nga ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. The question is, unsa man faith? Some of us, it is a basic ra kay ni mga galaan, pero kung di na to masabtan ng faith, unsa ang pagtuo sa inyo? What is faith? Wata na kabalo sa atong gituohan. So that's why we need to understand bisan sa pinaka-basic kay malimtan na ito ang basic. Just like for example sa math ba, kung di ka kabalong arithmetic, ayaw pagunahon na na maka-answer ka sa algebra, basic algebra. Kay basic arithmetic, minus, plus, division, multiplication, kana mas tiro na nato sa elementary. Kaya kung pag-abot mo sa college,
dili na ka mabalik og multiplication. Di na ka mabalik og addition, subtraction, division. Kung dili padayon na siya. So we need to understand the basic para masabtan nato ang lisod. Hinana siya mga higala. Now, so the question is, what is faith? We know Romans 10:17. It's ang diagingon. What sa what is faith? Hebrews chapter 11 verse 1. Unsa Hebrews 11 verse 1? Sige mo diha. Isa daw. Ang pagtuo kuno usa siya ka butang nga mutuo sa mga butang nga dili makita. Ang pagtuo usa ka butang, kumbaga mao ni ibutang sa Ginoo sa ato ang makaigalaan para mutuo ta sa mga butang nga wala pa nato nakita. Inaala kay importante ang pagtuo. Kabatay ka atong tawo nga ang iyang anak is iyahang sulugoon, babae ba to? Nga kamatyon na, nagsakit. Katong usa ka senturyon, niadto lang siya kang Jesus. Yan ay sa Lord. Kanang mga kuang akong sulugoon dito nagsakit, himalat yun ana siya. Lingon dahil si Jesus nga mo, uban ko ato nimo. Lingon dahil siya na Lord, ayaw nang adto. Kay ako usa magbuko ka senturyon o ikaulaw na ako. Nagpaubos siya kaugalingon ba nga di na niya ipato si Jesus. Lingon dahil siya nga Lord, isulti lang ang pulong, maayo na siya. Kana nga pagtuo. Nga bisan wala pa nahitabo nitong una, mauna nga pagtuo atong gikinahanglan. Mga igsoon. Ingon dahil si Jesus, walay pagtuo nga sama ni ini diri sa tibok Israel. Walay sama. Magbatong ta atong pagtuo. Nga mutuo ta sa mga butang nga wala nato nakita, apan nahitabo siya mahigala. Mahitabo siya, no? Mauna siya ang pagtuo. Then ang faith magigalaan is magsugod siya sa panahon nga paminaw ta sa pulong sa Ginoo. Faith cometh by hearing, and hearing by the words of God. Romans chapter 10 verse 17. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw o pagpaminaw sa pulong sa Diyos. If we will not listen the word of God, di ta makabaton ng pagtuo. If we will not study the word of God, di ta makabaton ng pagtuo. Because faith gikan sa atong gibasa. Okay, now, let's go sa ato ang mensahe. Ingon pa ni Paul magkagalaan, ang maayong balita daw is gahom. Nganong gahuman siya? Tungod anak makapadayon ka. Tungod anak makalahutay ka. Tungod anak magmadaugon ka sa sala. Ang tumoy ani atong subject magkagalaan is magbawala ni sa atong kahadlok sa tumoy o maon ni siya ang mensahe nga magpalig-on nato nga makadaog ta batok sa sala. Now let's start. Tungod sa pagtuo, Romans 1 verse 17. Ang kanilang pagkamatarong gituuhan nato. Gisuguran nato pagtuo o gitapos nato sa pagtuo. Okay. Now, kinsa man yung pagtuo nga naa sa ato nga atong gituuhan? Kinsa tagyani? Ang tagyani si Jesus. Wala kay pagtuo sa atong kaugalingon. Pagtuo ni Jesus. Romans chapter 2 verse 20. Ano? Galatians chapter 2 verse 20. Sige nga diha. For I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which now I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Kinsang pagtuo atong gikinabuhi karon, dili niya tuwa. Kang Kristo ni siya magkailangan. Okay? Mauni siya ang pagtuo nga mutuo sa pagkamataron ni Kristo nga mao ang atong pagkamataron. Okay, the question now is, kinsa may mataron din sa ato? Who will say nga makadeklara sa atong kaugalingon nga mataron ta? Kinsa makaingon? Oh yes, tinuod na siya. But many of us will say, no, it's just i-bear lang yung mga galaan kay or sermon and teaching, mag-uban mo na siya, no? Just like preaching and teaching, mag-uban mo na siya. So, many of us nga nagtuo nga ang ato ang pagkamatarong istrapo, but cannot accept nga ang iyang pagkamatarong is mao ang pagkamatarong ng Kristo. Di ba? Still, we are trying to strive to
Kanang ato abitaw kinaugalingon nga pagpaningkamot nga kusog para makatuman pa sa balaod, pero dili kita katuman bisag unsaon. Think about that. Now, naabay mataron sa ato wala. Asa na mabasa? Romans chapter 3 verse 10. Sa gingon, walay mataron bisan isa. Masara? Walay mataron bisan. Open your Bible. No? Walay mataron bisan usa. Kay for all Romans 3 verse 24. For all have sinned and come short from the glory of God. Ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Diyos. Walay mataron bisan isa sa ato. Nganong wala may mataron? Ang sayang din ato pagsimba di ay nga nganong walay mamataron. Walay mataron. Unsa man din pulo sa atong pagsimba? Pangutana magadilan mao ba ni ang pagkamataron nga gipangayo sa Ginoo? Mao ba ni ang pagkamataron ang gipangayo sa balaod? Kinsang pagkamataron ang gikinahanglan para kita mahimong mataron? Si Kristo Jesus. Ato na siya makita karon. Now, sa unsa nga paagi nga si Kristo ang nahimo natong pagkamataron? Ako ginisan ikuan mura ko kanang ayon sa mosabot kung nakasabot na. So, sa unsa nga paagi nga nahimo natong pagkamataron si Kristo Jesus? Because bisan pa ang Bible nag-ingon nga mamataron ka pinaagi sa pagtuman sa balaod. Romans chapter 2 verse 13. Thank you, open. Basa mo na. Kasi giingon sa Romans chapter 2 verse 13. Sige mo sa Romans 2:13, nag-ingon si Dima kay galaan. For not the bare hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Sige ingon, Romans 2:13, ang dili lang daw pagamatarungon kadtong nagapaminaw sa balaod, apan kadtong magtutuman o magbubuhat sa balaod, siya pagamatarungon. The question is, are we doers of the law? Are we doers of the law? Magtutuman ba ta sa balaod? O are we transgressors of the law? We are transgressors of the law. We are not doers of the law. Now, hatagan na ng example. Nag-ingon si Jesus sa Matthew chapter 6 or 5. Basta yan ang message chapter 5, 6, and 7. Yan siya nga, nakadungog mo kaniadto nga kanang dili ka mo magpatay. Apan ako mag-ingon kaninyo nga bisan ikaw nasubok sa imong isig katawo ug ignan nimo siya graka na walay hinungdan, imo siya nasubok ka siya nga walay hinungdan, sama ra siya nga imong ipatay. So ang pagpatay mga galaan dili lang nga ato siyang gidungag. Dili lang nga ato siyang gisakyan ipakihilawasan ang babae. Pwede gihapon na sa atong mga mata ug sa atong hunahuna nakikilawas.